Sa unang pagbasa, misaad ang Ginoo sa mga katawhan sa Israel nga iyang pabalikon pagpanindot ang ilang kinabuhi. Wala na kunoy espada o wala na'y pana, wala na'y gubat. Pahigdao na sila nga layo sa kakuyaw. Ganahan ba mo ani nga maong saad kanang wa nagyoy kagubot ang imong kinabuhi? Ganahan mo dili. Unsa may buhaton aron matuman ang maong saad, kinahanglan mutuman sa tanang sugo ni Kristo. Ug ang iyang sugo wa niya gisugo nga magmura lang siya diktador nga naglingkod sa iyang trono unya gasigig sugo. Ang Ginoo kun mosugo pinaagi ni Kristo, iya gid nang gibuhat ng daan. Ug unsa may sugo ni Kristo, higugmaa ang labing ubos. Kung gusto kang mahimong labing labaw sa tanan, kinahanglang mahimo kang alagad sa labing ubos. Nya gibuhat na niya o gipakita niya diri sa atong ebanghelyo nga bisan og naa siya'y giwalihan pa, nakig-istorya pa siya sa mga tao, sa dihang ang amahan sa bata na bag-o pa lang namatay, mihapa siyang tiilan. Pasabot na himog yung labing ubos ang amahan, bisag opisyal siya sa sinagoga, nihapa god. Lingi ay mong tupad na muhapa ka sa kong tilan. Ingna ko no. Di manggay mo muhapa sa tilas pare, libakon pamagay ninyong pare gani. Pero kanto ni hapa gyud bang nya official siya. Nduta ka no nga ang atong mayor muhapa sa tiilan sa janitor, mahimo ka na aron magpakiluoy nga tabangan. Pwede dili? Pwede god, pero kinsa kay mo buhat ana labaw ng pari di ni muhapa sa tiilan sa kristano bahala ka din sa kristana kag mo duty kag sa dili wa ko makinahanglan nimo. Labi nag di gyud mo tunga magpili lag schedule, bahala ka din. Makahuman ra kus misa bisag ako rang usa moana ra ng pari. Nya mao na si Kristo pagkakita niya nga nagpaubos og maayo ang maong opisyal, gibiyaan gid niya ang iyang personal agenda. Gibiyaan niya. Nya samtang naglakaw sa siya padong adto sa balay sa maong opisyal, naa say babae nga gitalinugan 12 na katuig. Purti sa gid niyang ubusa og kahimtang kay kana bayang mga tao sa una nga labi na ng talinugan, tawgon man na sila hugaw, magpalayo sa na sila sa pundok sa mga tao. Pero siya ni kurso gitong bayhanag suot-suot ngadto sa duol ni Hesus aron makahikap lang sa bisti kay purti namang sikata ni Hesus, pirmi man siyang lungguban sa mga tao. Lisod kay pagduol niya, kinahanglan jud kang mo suot og maayo aron makahikap lang. Og tinuod gyud nakahikap siya. Unsa may gibuhat ni Hesus, iya na sang gibiyaan ang iyang katong iyang tumo nga maglakaw ngadto padong sa official's house, nihunong siya og milingi. Iyang gihatag ang grasya nga gikinahanglan sa babae bisan og murato siya bag ni kalitlag abot ba wa gani mananghid ni hikap. Pero si Kristo nga ang iyang kasing-kasing o ang iyang hunahuna nahibaw kayo sa matag
kasing-kasing o hunahuna sa tao, nakita niya o nahibaw-an niya nga grabe sad ang pagpaubos sa maong babae. Sunan kag makahikap lang ka sa sidsid, lipay na kay ka. Kamong mga bana, makahikap lang mo sa sidsid sa sinina sa inyong asawa, malipay mo. Muingon mo, makahikap lang ko ron sa sidsid niya, lipay na ko. Ambot lang. Ang giluod na mag-imusnaw nga na labaw na sinina lang nyo ikapon. Di na mag-imo malipay sa gawas-gawason pa mo ana, hasol naman gani kayo. Labaw na gyud og sinina ra. Wa na naibili eh. Pero grabe gyud ang panginahanglan sa maong babae. O tuod man gihatag ni Hesus. Pasabot ang tinuod di ay gahom ni Hesus mulihok sa mga taong nagpaubos ug nagkinahanglan. Kamong nanimbaron unsa may inyo ro gikinahanglan. Kaning pagtubag sa mga panginahanglan sa labing ubos, maupod ni ang atong puhunan aron ang ato sang mga gikinahanglan ihatag sad sa Ginoo. Dili ganita mo atiman sa labing ubos, ang Ginoo sad dili mo atiman sa atong panginahanglan. Ako bitaw makapangutana gyud ko nganong ang Pilipinas nga gitawag og Pearl of the Orient. Ang sabi ng pearl na anay balyo o wa? O pasabot nga rich country kita. Ngano mang nag-anam ang kitag kaot-ot, nag-anam kitag kapobre. Ngano man? Nag-anam kitag kapobre. Ano man? Tungod kaya nga to mga leaders, kadaghanan nila, dili nun tanan, nag-atiman sa ilang kaugalingon, dili sa labing ubos o sa nanginahanglan. Gani, pipila pa gyud sa ato mga leaders o mga katawhan dinis Pilipinas, pahimuslan ang panginahanglan sa ilang isig katao. Luoy kay tanan. Kana bitang tao nga wa na gyud ikapalit og bugas or ikabayad sa ospital, unya pahulamon pagid nimo, unya 5-6. Kanang mga tindira diha sa sari-sari store, pila ra gyud income ana, naa dayon nang nagmotor o kanang nagdag listahan 5-6. Ang ilang panginahanglan imong negosyohon hangtod na lang di kabayad sa interest lang gani, di kabayad. Nya pagarbuhon kayo ang atong mga pipila ka mga kaigsuonan nga nadato na siya, nakapalit na siya balay, yuta na nasa sakyanan kay nagpa 5-6. Di ba? Ngilingay mong tupad nawa ka mabiktimas 5-6. Or ikaw ba kay nagpa 5-6? Kuno nga na oy. Ang ato sang mga leaders, labi na gid sa ato mga political leaders, puiralas mga maayo, ang ila ra sa yung kaugalingon maoy busgon hastang atong mga national budget, katan pag yun sa ilang korupsyon, hastas mga projects nga pasama ng karsada, di in taon mahuman ang uban or substandard, dali kay muliki, dali kayong malusno tungod kay gikuha ang dakong porsyon kay gisod bulsa kuyog sa iyang mga kapartido. Muna sige silang away hangtod karon. Ang ila na lang away mo ilang giatiman nya nagbayad pagintas ilang away, hiring-hiring diha sa Senado, hiring-hiring diha sa Kongreso, gabayad ta sa ilang away. Kita gyapon gipabayad nya sila ra bay nakakwarta. Munang nag-anam gitag kaot-ot. Wa mo kita na. Manday mo kita di ay. Ay, otro man sadta. Kita sang mga nias ubos, naliwat putas ato mga leaders, mapari man nga leader or gobyerno. Siniguruay lang sad, siniguruay. Kana bang
ug akong padak-an akong balay, iirog ni nako akong bungbong, iirog ni nako akong kural. Bahala nagnapitos inyong agianan, I don't care, kay ako ng luna, ako ng yuta. Makalagot yung kay ng ingon-an ng klasihas batasan. Alam mo kabalaka kay naasa nas akong pamilya o sa akong kaliwat. Ang batasana ingon ana mo nang nag-away wa na magtingganay, mga kaliwat imbis magtinabangay, nag-away na tungod lang anang yuta, tungod anang mga agianan. Ni asa na idaghan dinhi sa atong parokya, manimbar bagdungan usahay, mga way buot, way mga batasan, way mga uwaw, tugag-tugag simba unya ang batasan, layo ra kayos batasas Ginoo. Napasaylo ako ninyo ani ako mga pulong kay may mga sa tingaling pasakitan kay mura nasubrahan ata. Nya kusog kay magpakiluoy. Kaluy taon ko Ginoo. Ginoo kaluy in taon ko. Nana ko'y sakit Ginoo. Kaluy in taon ko. Nya naluoy kasi imong silingan. Kalimti ng imong sakit kanang imong pagsigi dihag pa-dialysis, pakimo. Kalimti na hatagin ang imong silingan sa iyang panginahanglan. May man ka, kay napa man kay matumar nga tambal, regular. Kana imong silingan, wag na regular kaon. Imo pag yung gilisod-lisod, wa pa magani na higdaanan, may man ka, kay nindot man kay kagigdaanan. Bisag patyonon ka, ang imong higdaanan, nindot man. Napay gaatiman nimo. Imong silingan, hapit way higdaanan. Perti gitaong gubaas balay. At iman na usa ka na kalimti sa nang imong kimo-kimo dia total patyono na mangyud ka. Di ba? Kanindot ana. Mo na batasan ni Kristo. Diha mo gawas ang gahom. Unya kun kitang tanan mosunod na taana, maliwat na taniya. Og ang iyang grasya magbaha sa atong kinabuhi. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo maayo og maluluyon. Na ganahan kang mahimong maayo og maluluyon, ina imong tupad. Ina gusto ka mahimong maayo niya maluluyon. Nama sa uban maayo pero dili maluluyon. Daghan na kay kong nasugatan ana. Ako pader wa gyud koy gibuhatag dautan sa kong isig ka tao. Nagtinarong gyud ko sa akong kinabuhi. Pero ay lang gid sila pabuhatag binuang nako, kaila gid sila kinsa ko. Dili maluluyon, makaila sila kinsa ko. Wara bagyo ko magbuhat og dautan, pero ako'y ilang tuyuan, kaila gid sila nako kinsa ko. Buangon ka. Kanang moingon ka, maayo gyud ko pader. Nya bisag ila pa kong binuangan, maayo lang gyapon ko, maluoy ra gyud ko nila. Kana, congratulations. Daghan kay mga asawa, dayog ingon, mako pader nagtinarong gyud ko sa among kaminyoon, munang di gyud ko kadawat sa gibuhat sa kong bana nga nangabit, unsa may hinungdan, unsa may sa nako nga iya man kong gibuhatan ani nga nagtinarong man unta ko. Sa pakadiha. Siya ray sad-an ikaw kay sa ang imong buhaton kaluy siya. Kaluy ang nakasala kay nabuang na sa tintal sa yawa, imo manoong kasab-an na dili na hinoon ka maluluyon, maayo lagi ka pero di ka maluluyon. Mao nang gibutang dayon ang divorce ngano man wa man tay kaluoy, divorce lingay mong tupad na nipirma ka sa katong signature campaign nga no to divorce. Mangutan ako no ina nipirma ka. Wa gani ka mo pirma, patay juga niya. Nya sige kang simba, wa ka ni pirma. Mo na papirmahan na ang mga silingan ina no to divorce ta. Kay wa ni ayo. Mawa ang atong kaluoy ani. Kaluoy gyud. Kaning pagkamaayo mo partner ginis pagkamaluluyon. Ang pagkamaluluyon bunga sa atong kaayo kay kinabuhi nas Ginoo. Og diha dapita munindot ang atong kinabuhi. Asa ko ipangutana ninyo, naluoy ba mo sa ato rong mga slots nga wa pa mahalin? Naluoy mo?
Niya, maayo mo, maayo. Maayo mong mo palit. Oy, pamalit mong slot, oy. Pero nasa inireklamo na ko, Pader, unsaon man namo pagsiguro, ingon ra ba ka nga daghan kay mga scammer, das imongan, unsaon namo pagsiguro, mahadlok na lang sa nomeng mupadag, kwarta diha. Nga ako lang ihangyo ninyo, kining atong misa, dinis atong YouTube channel, Facebook na tong account, kining online mas mao ni siya tan-awa. Nya panahon sa offertory song o sa final song, i-flash na namo ang dinhi ang atong official contact numbers, contact persons o ang account numbers. Panahon sa offertory song o sa kaning kuan final song. Pasabot, mutan-aw gimog misa. Tan-aw gyud misa. Kay kaning mga scammers nga nagsigig gamit sa atong account o sa atongan, ang ilarang kuhaon ani kanarang i-TikTok ta, humilira, dili na tibuok misa kay wa may mo view ana. Nang mangita mo og nindot nga official nga information dinhi aning atong YouTube channel, Padriciano Ubod, na 195 na niron 1,000 atong subscriber mo na tan-awa. Basta ka ng whole mass online nga whole mass nato. Mao nay akong i-explain ninyo kamong nanagana pagpadag kwarta dinhi. Pwede niyo ipada sa atong GCash, sa kwarta padala, sa atong bank accounts nga niya atong gipakita kanunay dinhi sa atong misa. Pero panahon ni sa offertory song o sa final song. Kay naa man sa mga tao god nga ang panginahanglan sa atong simbahan ila pag yung sakyan sa ilang scamming activities. Gamiton pagid nila mangilad sa mga taong generous ngadto simbahan, biktimahon mga wa sa ni sila'y kaluoy og mao ni gahatag og kadaot sa atong katilingban. Mo nang luoy kay nga atong Pilipinas, kay kitang mga Filipinos wa kay tay pagmahal sa atong labing ubos ng inahanglan. Nakaadto na mo Singapore, Japan, kadto na mo Canada, Amerika, kadto na mo ako wa sad. Nakaagi adto kog Singapore, tour ning adto nya. Bawo kaning pari makalakaw-lakaw man ta. Nakaagi sa kog Japan, Hong Kong, ana nya stopover nya Amerika, nakabalik ko kaupat na ko nakabalik dito. Grabe kayo ang ilang pag-atiman sa labing ubos. Ang ila ditong mga homeless na agyoy regular meal kada adlaw nga ihatag ang gobyerno. Unya pangitaan gisilag maayog paagi aron makatrabaho, job opportunities. Kaso lang naagyoy mga homeless nga ganahan lang gid silang homeless. Ana. Pero tagaan gid nila opportunity nga makatrabaho. Unya kung dili man katrabaho, tagaan og pagkaon for the meantime. Ana. Mao na nga naagid sa kasing-kasing ba sa ilang sistema sa nasod o sa ilang mga leaders ang labing ubos tagda gyud. Labaw na gyud sa Japan, labaw na gyud sa Singapore, wa gyud kay makit-an didtong nag-standby sa Daplinsdan. Inatiman ginatanan og dili man presohon di presohon. Nakasa presohon gyud ka. Ibutang gyud kag butanganan nga balay. Nya patrabahoon ka. Mao nang limpyo sa kaayo ang ilang lugar. Tibuok nasod limpyo ka istanan tungod kay ang tanan nagtinabangay way maghugaw-hugaw di pras nato dinhi ighuman imong pintal sa imong kural na adayoy vandalism. Dito wa gid na mahitabo bisag gamayng kudlit sa bulpin di na mahitabo dito. Bisan gani pagpangluwa diha sa agianan di pwede. Hasta gani ng pagsigarilyo, labaw na gyud paglabay sa imong upo sa sigarilyo. Kita dinhi anha pa sa sakyanan. Nindot pagsakyanan, gara kay tanan magsigarilyo, pitik lang diha sa daan, gihimong basurahan ang agianan. Munang clog up to the max ang atong mga drainages
substandard sa atong drainages, samot. Ako lang ning gihisgutan ba kay kanus man ang Ginoo mubukbo sa grasya nato kung kita maliwat niya. Kay ang iyang mga anak matud pa niya, kamong nagtawag nako nga inyong amahan, kamong nagtawag nako nga dili na Baal kung dili akong bana. Pasabot intimate na kay relationship at timanon tamog maayo. Mao na ato na ning usbon atong batasan ha. No to divorce bill, yes to marriage and family. Marriage and family ha, dili lang family. Marriage gyud, sacramental marriage in that matter ay nang puyo-puyo. No to divorce, no to puyo-puyo, marriage gyud and family. Kay maluoy ta sa labing ubos. Kinsa may labing ubos sa pamilya, ang mga anak. Luoy kay sila kung ang mga ginikanan mahimong irresponsable ug magbuwag ug maggubat kanunay, luoy ang mga anak.